journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, truck na nawadan og kontrol, midaro sa nakapada mga sakyanan sa Kidapawan City. Kapingatos ka mga residente sa Valencia City, Bukidnon na makwit tungod sa gyera tali militar ug NPA. O BIR Davao del Sur, pwede nang mutubag sa reklamo sa mga taxpayer gamit ang ilang hotline. Sa detalye sa atong mga balita, gidaro sa usa ka truck ang mga nakaparadang motorsiklo ug usa ka minivan sa bakanting luna sa Kidapawan City, North Cotabato kaganihang buntag. Ang insidente, nakuhaan pa og video sa CCTV. Ani ang report ni Lizelle Banga. Kini ang CCTV footage sa usa ka kan-anan sa Quezon Boulevard, Kidapawan City, North Cotabato. Pasado alas 7 kaganina sa buntag. Taod-taod pa makita kining 10-wheeler truck nga paspas ang dagan ug dayong midaro sa usa ka motorsiklo ug minivan nga nakaparada sa bakanting luna. Matod sa driver nga si Ulysses Ruscio, nawadan og brake ang truck ug tungod pa bahada ang dalan. Mihaguros kini ug nadaro ang motorsiklo ug minivan. Wadan ni brake. Dari na sa may kaning cruising, ma'am. Kaya na-action og traffic ganina pag-apply na ko sa brake ni basiyo ra kalit. Ang minivan gipanag-iyahan sa tag-iya sa kan-anan nga si Daisy Suson. Guba ang atubangang bahin niini. Nadanyo sab ang motorsiklo. Wala hinuoy na samdan sa insidente. Ipaayos yun nila niya akong sakyanan. Untay ko ang damis tanan nila ang sagot. Kaya siyempre nakapark lang man siya diha. Yan, naabot din siya diha. Oh. Di nakita rin ako sa CCTV nga nagnaagahaguros niya na abi na akong linog. Kundi man yun linog pero na ano yun ako nga ang truck ni park nasa akong atubangan sa tindahan pati akong tindahan na apektuhan. Gikan sa Davao City ang 10-wheeler truck ug kargado kinig sinako nga semento aron i-deliver unta dito sa lungsod sa Magpet. Giimbestigahan na sa Kidapawan City Traffic Section ang nahitabo. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Gikabalakan ang lapad nga shortage sa supply sa oxygen sa Mindanao karong nagkataas ang kaso sa COVID-19 nga namatikdan dihang nadiskubrihan ang Delta variant sa virus. Apil sa nabalakan niini ang mga local government unit nga nangita na og paagi karon aron matubag ang problema. Ani ang report. Samtang nagkataas ang kaso sa coronavirus disease, nagkanit ang supply sa oxygen nga sagad gamiton sa mga pasyente nga nagrabihan sa ilang infeksyon. Niadtong Setyembre 6, nagpahibalo na ang Davao Regional Medical Center sa Davao del Norte nga kulang na ang ilang oxygen alang sa ilang mga pasyente. Sa susamang higayon, nagpahibalo ang hospital nga ang moabot nga pasyente sa ilang hospital ipadala sa laing COVID treatment facility tungod sa maong problema. Niadtong Setyembre 7, nagpahibalo ang North Cotabato Provincial Hospital sa temporaryong pagsara sa orthopedic ug surgery wards. Sa Davao Oriental, naglisod na usab og kuha og dugang oxygen ang provincial government tungod kay dunay problema ang supplier sa oxygen. Niadtong Setyembre 8, nagpagawas og Executive Order No. 20 si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang nga nagpailawom sa iyang probinsya ubos sa General Community Quarantine sukad Setyembre 8 hangtod Setyembre 30 ning kasamtangang tuig tungod sa nagkataas nga kaso sa coronavirus disease. Nagproblema usab ang Davao Oriental tungod kay naglisod sila og angkat sa oxygen. Gisaysay ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang sa Newsline. Kaya di maginato malimod nga sa kasamtangan no naagi threat sa possible shortage sa oxygen supply in particular in the Region 11. So temporarily nag-stop sila manufacturing
kaya gi-repair pa nila ang ilang planta. Samtang problema gihapon sa supply sa oxygen sa probinsya sa North Cotabato. Gisaysay ni North Cotabato Provincial Health Officer Dr. Eva Rabaya sa Newsline. Just like with other areas na kita na to before is may national crisis na on the supply of oxygen. So in short, may shortage na of oxygen because of the increasing cases sa atohang kwan sa COVID-19. Nasayran sa Newsline nga ang supplier sa oxygen sa Cagayan de Oro ug Davao City dunay problema. Ug sa dihang gibisitahan sa Newsline ang ilang buhatan, dili motingog ang mga empleyado kay kuno dunay nagsulti kanila nga dili motingog ug kini ang mando sa Department of Health. Gisaysay ni Governor Dayang Hirang. So aron malikaya nato ang shortage sa maong supply sa oxygen, importante gyud nga magpabakuna na ta, no? Kayo og bakunado ta, og simba kung mag-positive ka, dili ta may butang sa peligro, no? So if possible, mahimo lang tang mild or di nakataas siguro is moderate na. Yes, of course, kung sa data na mo dali sa probinsya sa Davao Oriental, based on the casualty report, no? 99% ang namatay dili bakunado. Subot sa sabot, ang namatay nga remaining 1% bakunado pero daghang sakit po nga lain. Sagad sa mogamit sa oxygen, mga pasyente sa COVID-19 nga grabe. Ug tungod niini, aniya ang panawagan ni Dr. Eva Rabaya. Base sa ato nakita nga data, kinahanglan kitang magpabakuna. Kaya ang nakita pud namo, base sa ato mga admissions report, mostly sa pasyente labi na katong nagrabe because unvaccinated. So kung mabakunahan na kita, maprotektahan kita against COVID-19 para dili na pud nato magkinahanglan ang or magdili na kita magkinahanglan og oxygen, no? Kay syempre protektado ka na pero maski bakunado ka, magmask lang gyud gihapon kita. Kagahapon, Setyembre 9, may tala ang Davao Region og 1,253 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Kini na ang pinakataas nga kaso sukad nagsugod ang pandemya niadtong milabay tuig. Tungod nining maong problema, gikinahanglan nga mag-amping ang katawhan ug atong hinumduman sa infeksyon sa COVID-19. The closer you are to each other, the closer you get COVID from one another. Labi na kung wala ka na bakunahan. Edith Caduayan, News 10 Philippines, stay safe. Target karon sa Department of Education kung DepEd sa Davao del Sur nga mabakunahan kontra COVID-19 ang tanang magtutudlo lakip na ang ilang mga staff. Nabahin ang baruganan sa mga magtutudlo alang sa mass vaccination kay wa pa may mahitabong face-to-face nga pag-abli sa klase karong Pitsa 13. Ani ang report ni Orlando Dondon Binoy. Sure. Andam na kaayo. Grade 4 teacher sa Bansalan Central Elementary School sa Bansalan Davao del Sur si Analisa Gomez. Lakip siya sa mga magtutudlo dinhi nga wala pa nabakunahan kontra COVID-19. Sumala sa Department of Education kun DepEd Division Office sa probinsya. Kapin 30% pa lang sa ilang mga magtutudlong staff ang nabakunahan. Sa atong data nga nadawat sa atong medical officers, as of September 3, ang ato naka-first dose na mga teaching and non-teaching personnel, 40,016 manita, 2016 manita nasari. Ay, 4,625 sa teaching and non-teaching personnel. Adunay na nabakunahan og first dose na 2,363 which is 61.09%. Nato nabakunahan og second dose na teaching 1,477 which is 31.94%. Sa atong vaccination program, hopefully, usan siya aron ma-fast track o ma-increase ang atong mga personnel, labi na atong mga teachers sa field na mutaas ang ating data on personnel to be vaccinated. Andam na nga mabakunahan si Teacher Analisa. Apan karumpit sa 20 pa ang iyang schedule sa bakuna sa DepEd. September 20 sa DepEd. Pero ako, murag kung naay opportunity nga mabaksin ugma with my husband, go. Wala ka balaka kay para man sa good sa family,
sa mga relatives, friends, ug sa community. Sa isyu sa bakuna kontra COVID-19, nabahin ang baruganan sa mga magtutudlo o ginikanan nga dunay estudyante. So, kung sa akong part lang, sir, ako hindi ko kay kukuan. Tungkol sa akong ni-undergo, magod ko operation. On baka ng tabso. Then, before po ko nagpagkuan, clearance, nag-audio ko, enlarge akong heart. Dayon. Una ako karon nga magdap ko doubts kung magpaunsa pa ko karong schedule na mga 22 this month. Though we are vaccinated, fully vaccinated, but ang sakit mo taboy lang yapon sa tuwa, pero maka-recover gud siya. Kay ang ato ang lawas is ang iyang immunity period niya tungod sa vaccine. So nagkaroon na ng immunity sa lawas nato ang vaccine sa ato. So ug naay mga sakit, so dili kayo kumbaga ma-weaken ang ato ang lawas. Okay raman sir, kay para per safety sa atong mga bata. Kami pong ginikanan, willing po may magpabakuna para safety po. Target sa DepEd nga mabakunahan ang 100% sa mga magtutudlo sa probensya aron mamahimo na ang face-to-face classes. Nang hinaot ang DepEd nga daghang mga magtutudlo ang mutubag sa ilang panawagan nga magpabakuna aron maapil na ang Davao del Sur sa mga low-risk area sa COVID-19 o mahibalik na ang face-to-face nga classes nga kinipod ang buot mahitabo sa mga ginikanan sanglit apil silang naglisod sa pag-answer sa module sa ilang mga kabataan. Sa balik eskwela karong Lunes, gitakdang sugdan na sab sa DepEd ang vaccination program sa pakig-alayon sa Provincial Health Office. Din ang Manga Central Elementary School sa Matanao, Davao del Sur ang unang makabenepisyo niini. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Namakwit ang kapingatos ka mga residente sa duha ka mga barangay sa Valencia City, Bukidnon tungod kay nahadlok nga madamay sa engkwentro tali sa militar ug rebeldeng New People's Army kon NPA. Tulo ka mga gituhang miyembro sa rebeldeng Grupo SAB ang nadakpan atol sa engkwentro. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Pasado alas 8 kaganihang buntag, nadungog sa mga residente sa Valencia City ang kusog nga mga buto-buto. Apan pasado alas 12 sa Odto, mika naog ang ubang mga sundalo sa Paro 14 Barangay Tungan-Tungan, kauban ang duha ka lalaki ug usa ka babayeng nakasuot og pula nga t-shirt. Kinsa matod pa ang mga miyembro sa New People's Army kun NPA. Subala ni Vice Mayor Policarpio Murillo IV, dunay nahitabong engkwentro tali sa mga sundalo ug NPA sa boundary sa Barangay Tungan-Tungan ug Barangay Laligan. Sa pagkakaroon di pa nato pwede masudlan, people are still going out from the area. Ato pang gitagaan og direktiba ang naguna natong frontline service office like the CDRMO, naka-standby na ilang mga ambulance and support system. Nanapod diri ang atong DSWD aron makuha sa mga data sa mga apektahan ni ining operation. Tungod ni ini, giba na ba ng dili mo abos sa 300 ka mga residente ang namakwit ug mipaingon sa Tungan-Tungan Elementary School. Lakip din si Marcibel Panagini kinsa bag-uhay lang nanganak ug Lorny Arieta kinsa trabahante sa usa ka resort sa barangay. Abi og fireworks. Abi ra nimo fireworks sa pagli mo. Pagli na kay kuan man, nanay natumbang nga kanya gaso na. Mo tingon nako sa kong anak nga kuan sira di ang balay. Nya kay namin nagsigig-singgit nga panggawas daw sa balay, walay mabilin. Mo to nang gawas me, paggawas na mo kay kami na lang dapit. Kami na lang ang tao dito dapit sa moa. Kanang mga tao dito sa kalsada. Ang dagan na lang po dayon me. Gidagan ginako akong mga anak ma'am kay importante gid akong mga anak balag maunsa ko basta balag maigo ko akong mga anak makuha gid nako. Unsa nadala nimo ma'am pag wala gyud sanina ra. Wala gyud mi nadala akong anak ma'am. Akong anak white sinilas, duha ka anak white sinilas ma'am. Ang ako lang nakabalakan dito sa Porok Gis, Narolang. So naa sila dito karon safety pero ang household dito is moabot og 45 ka household. So ang individual is mga 185 ka tao. Sa Barangay Laligan. Sa Barangay Laligan. Gipaniguro sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO, dili nila pasagdan ang mga apektadong residente nga namakwit. We activated the Emergency Operation Center sa ato ang barangay kung diin nag-set up ita gikan sa og division sa task no gikan sa food,
shelter, cluster on health, safety, logistics, and the rapid damage assessment and needs analysis. Giapil po natong ways and means o ato ang sanitation. Gila umang mulungtad pa og tulo ka adlaw ang clearing operation sa mga sundalo sa lugar. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. At tangi! Balay og simbahan sa Agusan del Sur ug daw sa sunog. Ug mga gagmay negosyante sa Kidapawan City Public Market padayong naningkamot luyos sa hagit sa pandemya. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Dunay kaugalingong hotline number ang Bureau of Internal Revenue kun BIR 11. Tuyo niini nga personal nga matubag ug maaksyonan ang mga mulo ug reklamo sa mga taxpayers. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kailangan jud na mo mag-adto diri sa office. Personal na nga giadto ni Guinevere Barique, usa ka real estate processor nga taga Digos City, ang buhatan sa Bureau of Internal Revenue kun BIR sa Davao del Sur, human makasinati og aberya siyang transaction sa online. Kailangan jud na mo follow up sa office through personal kay tungod manggod sa system na hinay kaayo like kung mag-open ta ana ato ang mga cellphone karon nga kanang mura siya og kanang bao kung more rolling, so dugay gid siya sir. Tinay nga internet connection sub ang reklamo sa taxpayer og negosyante nga si Sheila Joy Bagasul. Busa, naglisod siya kuha og authority to print og mga resibo sa iyang printing press. Tungod niini, personal na siyang miadto sa buhatan sa BIR. Ang connectivity sa sir, sa connection sa PLDT sir. Kay man sir, dali ra kaayo sir. Ang connection lang dito sa PLDT sir, patingin na yan. Ang 30 anyos nga negosyante o residente sa Kidapawan City nga si Mark Mundalo mihanyo sa BIR nga magpahibalo bisa na lang sa ilang official social media account sa mga kalihukan sa ilang buhatan aron dili mapalaw ang mga sama niya nga taxpayer. Pareha si hapon araw ng Davao, walay information sa Facebook ba? Close o araw ng Digos sa hapon. So close na rin at 7 o'clock din sarado. Balik na lang po dayon kay close man. So instead nga dili makare kay tagalagyo pod mi. Dili naman ta masayang ang oras kung naka-update sa Facebook ng God. Tungod sa ubay-ubay mga mulo og reklamo, gilusad sa BIR ang ilang kaugalingong hotline number nga 0927-240-3569. Niini nga number, mamahimong mutawag silang mga dunay reklamo, pangutana o tuyo sa buhatan.
Tumungsab sa complaints hotline sa BIR nga maproteksyonan ang mga taxpayers dinhi sa rehiyon. Ilabi pa ang pagdawat og sumbong ngadto mga establishmento nga magdumili pag-issue og resibo sa ilang mga transaksyon. For the past 2 months, mayroon kaming survey form sa baba and puro positive yung mga reply ng mga taxpayers. Pero may minsan na mga taxpayers, especially doon sa nagkuha ng TIN, may mga transaction for processing ng mga new registrants. Wala kaming control doon sa system namin, sir, sa internet connection. Yun, mas maraming reklamo doon sa connection ng office. And nasabi ko na that before, na mayroon tayong ini-introduce na bagong system, yung IRIS TRS natin. Nag-shift tayo from ITS to IRIS TRS. So medyo may problema tayo sa connection, kaya nga siguro naisip ni Sir RD Emerio Abutazil na magawa ng parang complaints hotline ng RR19 para ma-answer agad yung mga gusto ng mga taxpayers. Bukas ang hotline number sa BIR 24 oras gikan Lunes hangtod adlaw Domingo aron motubag sa mga taxpayer. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naugdaw sa sunog ang usa ka balay ug simbahan sa Bayugan City sa Agusan del Sur kagabi. Nagsugod ang sunog pasado alas 9 kagabi nga nakatugaw sa mga nakatulog nga residente. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, 3 ka mga pamilya ang naapektuhan nga nagpuyo sa usa ka balay sa Purok 6, Bidopa, Bidcor Compound, Barangay Poblasyon, Bayugan City, Agusan del Sur. Gawa sa balay, nasunog sab ang simbahan sa Filipinista kung asa mo igituohang nanukad ang kalayo nga naalang sa likod sa balay. Walay gi-report nga naay nasamdan o naangin nga kinabuhi atol sa sunog. Temporaryo unang nagpuyo sa daycare center sa lugar ang 3 ka mga apektadong pamilya. Ugdaw sab sa sunog ang usa ka balay sa Purok 1, Barangay New Antique, Mlang, Cotabato, pasado alas 8 kagabi. Sa kuha nga video sa Sky Radio sa lungsod, makita sa kangit-ngit ang gasilaab nga balay. Gipanagyahan kini sa pamilya sa usa ka Minbert Estolyoso, usa ka mag-uuma. Sumala sa Bureau of Fire Protection kon BFP, lakip sa ilang mga ginatutukang sinugdanan sa kalayo ang ginalabay rapod nga opos sa sigarilyo sa tagbalay dool sa ilang balay. Tungod gama sa light materials ang balay, paspas nga mekanit ang kalayo ug walay nasalbar nga mga gamit ang pamilyang nasunugan. Lakip sa nasunog ang kwarta nga tinigom sa pamilya, bugas ug ilang motorsiklo. Nangayo og hinabang ang pamilya nga matukod balik ang balay. Temporaryo sila karong nagpuyo sa ilang paryente sa naisgutang lugar. Sunod-sunod nga nakasikop ang mga pulis ug sundalo nga nagbuntar og checkpoint sa lain-laing lugar sa Davao City. Sa fixed checkpoint sa Sirawan, Turil, nasikop ang 29 anyos nga si JR Abalye nga nagtago gituuhang pinuagang marijuana. Sakay ang suspect sa iyang motorsiklo nga padulong sa bago aplayan ning syudad. 500 pesos nga kantidad sa marijuana ang nasignit kang Abalye. Samtang sa Baguio District ning syudad, nadakpan ang tricycle driver nga si Ryan T. Herozaga, 42 anyos, taga Kalinan, syudad sa Davao. Mulusot unta sa gimuntar nga checkpoint si Herozaga sakay sa iyang bao-bao nga tricycle, apan naharang og napugnan dihang musibat unta. Nakuhaan ang suspect og balor 1,500 pesos nga kantidad sa gituuhang marijuana. Kini mga napakita po karon, it's just show na abtik o padayon ang ato ang mga kapulisan kasundaluhan sa pag-perform sa mga gimbuhaton ni aron mapanatiling safe ang atong lugar and layo pod no ini mga individual nga padayon gihapon nagagamit o nagatulak og droga. Mas miot-ot pa og samot ang kita sa mga gagmay negosyante sa Kidapawan City Public Market
karong milungtad pa og dugay ang epekto sa pandemya. Gani luyo sa hagit sa pangadlaw-adlaw nila nga panginahanglanon, padayon silang mibarog aron makasustener ang ilang negosyo. Ani ang report ni Leo Febra. Kuyog sa paghinay sa lihok sa ekonomiya sa nasod tungod sa pandemya, mihinay usab ang halin sa mga market vendors dinhi sa Kidapawan City. Kining tanan, epekto sa pandemya tungod kay daghang katawan ang walay kita. Daghan ang nawad-an og trabaho ug wala nay kapasidad nga magsigi og pamalit. Apan bisan pa man sa kahinay sa ilang halin, nagpadayon silang naninda aron mabuhi ang ilang pamilya ug maserbisyohan ang ilang mga suki. Akong gipangutana si Mina Pasiti, apektado ba ang iyang kita tungod sa pandemya? Yes, very affected jud me tungod aning pandemya, pero dili na to na masisi kay mao naman gid na ang trend karon. Kinahanglan jud nga maninda gid mi kay kung dili mi maninda, dili pud mi pwede mag-asa sa gobyerno. Kay sa kadaghan sa tao diri sa kalibutan og sa adres sa Kidapawan, gamay lang ang kayang tagaan sa gobyerno nga kuan mo. Kami nga negosyante, maningkamot yun mi nga makapanindak. Sa makang Mina, miangal usab si Roldan Ribustos tungod kay halos sobra sa katunga sa iyang kita ang nawala ug ang nakapasamot pa sa ilang pag-antos kay ning mahal ang presyo sa isda gikan sa ilang supplier. Dako kay epekto sa mo sir. Sobra sa katunga ang nawala sa mong sa mong gross sales. Nikunhod ang presyo tungod kay ang ubang lugar ang amuhang delivery dili kadto sa ubang lugar kay nay lockdown. Ang tindira og karning baboy nga si Narcisa Carbon dunay hangyo sa gobyerno. Tutukan na lang nila paano masulbad ang ato ang pagbagsak sa economy. Mo lang yun na ang akong makita kay kung bahin sa among pagpaninda dire, apektado man yun sa ka-crisis no. So wala gi kasulbaran ang ka-crisis kung istoryahon kundi nakita nato nga bagsak ang ato economy. Kana ang tanawon sa gobyerno paano ta maka-recover. Saysay ni Narcisa, mao kini ang bagulbol sa mga nagbuhi og mga baboy kay mitaas ang presyo sa feeds para sa baboy unya kung ibaligya na ang buhi nga baboy, mubo ang presyo ug unya barato na ang karning baboy kung ibaligya na sa pwesto. Kung atong ikumpara ang presyo sa karne ug sa Kidapawan City, sa ubang lugar mas barato ang presyo sa Kidapawan City apan ning mahal na gani kuno kini. Before nga mga January siguro, sa una makapalit lang with 50, daga na kayo, pero karon sa 100, gamay na lang. Nagmahalan dyan lang mga baligya, siguro sa pandemic. Unta, magbarato nagbalik, para pasok na po sa budget ulit. Kaya syempre, dari sa Pinas, no, gamay kay sweldo niya, mahal kayong palitunon. Aminado ang Department of Trade and Industry nga napiktuhan ang presyo sa karne tungod sa problema sa African swine fever. Kana ang situation about sa pork supply and hog production, naging problema na siya because of the African swine fever. So, syempre through the Department of Agriculture, nagkaroon ng good of culling operation katong natamaan ng ASF ang mga several municipalities ng North Cotabato. So, as of now, dili pa nakabalik sa previous production level. Kaya ang question ng pork sa market is nagpabilin siya sa 240 to 250, which is taas na siya than the before sa ASF na situation. So, muna ang nangyari karon, no? And sa presyo naman ng pigs is tinulad na nga nag-increase na siya by 50 centavos to 1 peso. Pero ang pork and pigs manggod is dili siya covered sa prices of goods na gina-monitor ng Department of Trade and Industry. Sa paghinay sa ekonomiya tungod sa pandemya, mihinay usab ang halin sa mga palengke dinhi ug mas misamot ang kalbaryo sa katawhan kay tungod sa African swine fever ning mahal ang presyo sa ilang karne. Kung magpadayon ang pandemya, mas daghan pa ang maapektuhan. Dili lang ang mga tendero sa palengke, mga estudyante, lakip sa maapektuhan ang panudlanan sa atong mga panimalay. Nagsigi na og hangyo ang gobyerno sa katawhan nga magpabakuna kontra COVID-19 aron mabalik na ang kalagsik sa ekonomiya. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe! 106 kaadlaw una pa ang Pasko, apan karon pa lang hinay-hinay na nga namalit og dekorasyon sa Pasko ang mga residente sa Davao del Sur. Alang nila,
kinahanglan gihapon sa ulugon ang Pasko luyo sa giatubang nga pandemya sa nasod. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Namalit og Christmas decoration sulod sa usa ka mall sa Digo City si Mark Christian Antipala. Gamiton niya kini aron mag-decorate sa ilang balay. Nagtuo siya nga luyo sa pandemya, kinahanglang sa ulugon gihapon sa matag pamilya ang Pasko labi na sa mga sama diya nga Katoliko tungod kini ang adlaw natawhan sa Ginoo. Walang imposible sa Christmas na dili madayon pero madayon gihapon na bisag naay pandemic. Kay ang gagahom nato ang pinakahayas sa tanan. So magsalig lang ta sa iyaha. So ang sa Christmas talaga kay dili man jud siya jud karon bawal man jud ta magtapok-tapok. So bisag lagyo ta bisag isa-isa ka pamilyahan, bisag lagyo ta at least na may cellphone, so pwede gapon ta magkontakay o mag-happy Merry Christmas. Kinisab ang pagtuo sa residente nga si Myra Santos. Kay ang Pasko man good para sa birthday ni Lord Jesus, right? So bisag unsay panahon na moabot, importante parehas man sa ubang birthday ato gyud gunitain ni. Kay especially it's for the Lord. Malikayan sab ang pagdinasukay unya sa mga palitanan ug sayo nga makapangandam sa gikinahanglan para sa lutuon sa medianoche. Tambag sa mga namaligag Christmas decoration ning taliabot nga Pasko, karon pa lang daan, mamalit na sila mentras barato pa ang presyo niini. Tungod kay naglisod sad sila og pagkuha og mga bagong supply gikan sa kauluhang Manila, gumikan sa pandemya. Para sa imi makakon para mas barato, isa pa mas nindot man ang sayo kay para taas-taas po ang time sa ilahang preparation. Apan, diferensya ang presyo sa mga mall tungod mas hamugaway ug bugnaw dinhi. Natay affordable prices. Price range nato mag-start siya sa 15 pesos. Ato ang mga Christmas balls, mga Santa hats, Santa socks, hangtod sa mga flowers na medyo mahal 100 to 100 plus mga ingana nga mga variants depende sa motif nga gusto sa atong mga customer. Pahimagno sa taga-Department of Trade and Industry kun DTI, gawa sa presyo, siguruhon sab ang kalidad sa palitong Christmas decorations. Kinahanglan duna kini ICC sticker o pasado sa Philippine Standard aron malikayan ang aksidente sama sa sunog. Actually, we do not have a suggested retail price because that is not a basic necessity nor a prime commodity. No, ang suggested retail price only for basic necessities and prime commodities. Kana bang mga kinahanglan nato sa ato mga adlaw-adlaw na mga kuan sa ato ang balay, no, sa mga panginahanglan, no. Pero ang Christmas light is since form part siya sa ato ang standard sa Christmas decors pod. So we are really naga-enforce yun mi, no, nagid mi enforcement on Christmas lights, particularly on the standards if they have complied, no, with our mga product standards and they have acquired certification sa Philippine standard. Alang sa uban, doon na may dekorasyon o wala ang ilang balay ng teleabot nga kapaskuhan, mas may nungdanon nga sa ulugon ang okasyon, kauban ang tibuok pamilya nga himsog ang panglawas o luwas sa sakit nga hatod sa pandemya. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab mi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City
ug Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 106 kaadlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!